Sir, naadri si ano no? Princess Brobo. Asya? May nagita bito sa imo ha. Tara oh. Uy. Nagita si mo. Sa Shein? Oo. I-deliver me akong i-order sa Shein. Ha? Pero ikaw ni oh? Princess Brobo. Ikaw ni? Cash on delivery ba siya? Wala pa nabayaran 1.6. Walang kumulaan na. Ano nga magiging lagi pangalan? Walang kumulaan na. Wala ko nag-order sa Shein. Wala ko order. Pero nakay kwarta diha. Ipatanaw na mo si Muha. Kaya ang mga details mo dito, imuha tanan. Wala. Mo papa? Wala. Ah, sige, order ko mo. Si Lula. Lula ni mo? Saan kaya? All mo na lang tika kwarta, pila man. 1.6 lang, sir. Kung saan na yung order din? Sorted man ni siya, sulod. Nakabox. Wala ko baloon na. Walang kaya mo na nag-order. Wala ko order. Wala ka. Mauba? Saan na sa ano yan? Na? Kanina? Oo, assorted siya. Ipatanaw na mo sa imo ha. Nya, anang saan mo na itong bayad niya? Talas ako lang sa. Ah, sige, sige. Wala mo na. Oh, dali kang. Abrila na kang oh. Ano sila ko ang Sige. Happy, happy birthday! ang iyong Aray! Ba't kita kukuhan? Happy birthday lang ga! Hoy. Kailan ko nito ha. Happy, happy birthday! Dire ka lang ga oh. Tunga tali ha. Tunga tali. Ha? Okay, dire ka lang ga. Happy birthday! sa pagtimpla ng batas mo. Walay bayro nun ha. Ikaw pa daga kwarta oh. Okay, sige. Kabalo ka kinsay nagpadala? Ana siya mensahe para sa imo ha. Siya happy birthday ate. More birthdays to come. Wish na ko anak na unta daghan pang birthday na moabot sa imuhang kinabuhi. Aron kauban ka pa namo, ilabi na si Kaiser. Sorry kay wala si mama sa imong birthday. Ang iyo lang nako permi sa imong manghod. Nasabta lang ko ninyo permi. Tungod na nag-work ko diri sa layo para ninyong duha ni Longlong. Kabalo ko dili mabayaran og kwarta og pa-surprise ang pagkulang nako sa imunak. Akong maingon lang, sorry sa tanan sa akong pagkulang ninyo. Bawi ra ko, dili man karon pero puhon. Usbon nako te, happy 16th birthday anak. Mama always be here for you. Love you both. God bless nak. Surprise from Mama all the way from Abu Dhabi. Oy, gikan kay Mama. Okay, so unsay kay ngon mo kay Mama? Wala ka nag-expect. Wala ka nag-expect. Oy. Sige, sa imong pagumangkon. Ay laot ka. Minutan na. Dili butan. Bago na. Uy, Nanay anak. nari anak. Oh, nana kay anak lang ga? Ay. Okay. Sige. Wala dali la. Sa wish nimo sa imong apo la. Good health always dayon magdako gid siya nga magbinutan gid siya sa iyang Ang anak mo binutan gid siya dili siya magsukol sa iyang mama. Uy. Okay, sige. Happy birthday lang ga. Ah, sige, kantahan na to si Princess og happy birthday. Hi, baby! Hi, ala, pugi-pugi. Kantis, mama. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. May the Lord God bless you. May the Lord God, yan langga. Make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Happy
Yehey! Happy birthday! So, ikaw, sir, ano sa imong message sa imong asawa? Gusto lang ako. Pero niya, pwede ang anak. Ah, Happy birthday. wow, oh, wala kiss diha. Sana all. Ay, baby, pogi-pogi. Ano sa imong ikasulti last sa imong mama? Thank you kaayo. Baba. Amping diha. Amping daw te. Okay. Nya, nalipay ka karon, ma'am? Lipay kaayo. Wow. Gahat. Ha? Gahat. Nakautang ka gahat. Walay utang ah. Okay, happy birthday. Palakpakan nato si Ma'am Princess. Happy birthday. Isa handa dra, ma'am. Wala jud. Oh, dagan ta pamalit oh. Okay. And now I know there is nothing that I could not do.